Manay Nya, maradaan. inipit. May kayo imong gikuan, maradaan na ka. Nagkuan mi diri guys og kining blanghoy tatay nag-ipit. Okay, so atong kana giipit niya dayon tan-aw na to niya ang forma sa kabkab kay maghimo daw mi og kining ginatawag nga tamping. Checks na mo diri. Lapit. Sige day. Mo na kabkab guys. So guys, Kina- kaya na karon guys. Maunay na human na mo. Kapoy kay banggod guys. Nga kuang kuko guys oh tanawa. Na oy. Lapit you guys. Uy, di man makita guys. Unsa naman ni guys? Di man makita. So basta kay mauna na. Nya ang amo ang kuan diri. Sige rag pa-cute, murag gigwapa. Murag iring nga gibidli. Na may tamping nga digid-digidan. Tag 20 daw ang isa ni guys. Ni pag maluto ni. Makauyag lang kaya tagduha, malibat na ka. Yang kabkab mga na guys, mga namang gibanggod yan na guys, samad pa akong kuko na yan, mga na nang naipit mga ito ikaduha na okay kay guys no ipit dayon mga na yan guys kaduha nya ang kanang ipituno na po sayang kayong latik ani na ginatawag og balanghoy nga ginudgod.